Kay kani siya nga plant guys, marag trending ni siya karon pero wa lang ko kabalo og daghan bang nakabalo ani nga maayo day kani siya sa UTI. Basta ako prove na nako ni kami ni cases nakasulay na mi ani, gisalbar na mi ani sa UTI, so wala na kay laing pangitaon pa kung magka UTI ka kanina nga dahon. So, by the way guys, gisearch dahil nako ang kilala plant sa Google. Ako siyang gisearch sa Google guys. Ang ninggawas dito guys is cordyline. So, sa English dahil ang kilala plant guys is cordyline. But, comment down below guys kung maubad yun na siya sa English. Kaya mamon yun ninggawas sa akong gisearch kung sa English sa kilala plant. Pero kani nga plant guys, the best kayo sa UTI. Promise, itry ninyo para matabangan mo sa inyong mga UTI problem. Hello everyone! Welcome back or welcome to my channel. Hello mga kabaga! Welcome or welcome back to my YouTube channel. For today guys is a new day, a new vlog, and a new blessing. So karon guys is February 21. So, natay bagong content karon guys. Ang content nato karon guys is dako kay katabang, especially sa mga dali magka-UTI. So, kung gusto mo makabalo guys, please keep on watching until the end para masalbar pod mo sa inyong mga UTI problem. So, muna guys, ipakita na ako ang video. Pang! So, mauni guys, mauni ang kilala plant, mauni iyang dahon, mauni ang leaves, kani, mauni siya. Mauni nga dahon guys, nga pwede siya mudagko, nga mulapad siya. Then, kani po siya nga leaves guys, is, nga kilala plant gahapon ni siya guys, pero gamay lang siya, talini siya og dahon, i-confirm ni mo ani. So, kani siya guys, pwede ni siya mulagpad nga dahon, so, pwede gahapon ni siya guys. Guys, unom ka baso nga tubig, dayon ang katas-o niya is 4 inches and a half. Inani kataas ang baso. So mauna ni siya ang kilala plant guys nga akong i-transfer there para makita ninyo siya. So inana siya guys, mauni siya guys, mara siya og kubra. Mara siya kubra og color. Pero guys, nindot kay siya sa UTI. Tan-awa ninyo guys, sa hantod mahuman ang akong video kay dito nako ipakita sa pinakalas ang giunsa nako siya pagluto o giunsa nako siya pagbuhat. So tan-awan niyo ang pinakalas. So, kani siya guys, nga kilala plant kay sobra kanindot sa mga UTI. Oh, payatan mo, tanong mo na ako, MOC, pwede ba ni sa bata? Yes, of course, pwede siya sa bata guys, pwede ang kilala plant sa bata. Kay, ang mga bata karon is dali na magka-UTI. So, kung mga tanong po mo, MOC, unsay lami sa tubig, unsay lami sa kilala plant. Guys, wala siya'y lami, wa kay malasahan nga bati, Marara siya tubig nga imong gipabukalan, di imong gipabugnaw, din imong giinom. So, maora iyang lami. Then, kung mga tanong mo, MOC, pwede ba na siya sa mga tigulang? Pwede ba na siya sa mga idaran? Yes, pwede siya guys, sa mga idaran, sa bata, batanon, og mga tigulang. So, pwede siya. Nindot siya para sa UTI guys. Kay nga naman, nakaingon kong nindot. 2 times na ko na-admit sa UTI. Kay, sige ko kay UTI, kay dili ko hilig mo inom og tubig. So, hilig ko mo parat, pero di ko hilig mo inom og tubig. So, mo nang sige ko kay UTI. So, ning sulod ang pandemic, nga nagka-UTI si cases, so, close tanan, nag-lockdown mi, di ka pwede makabasa-basa o pa-check up. So, ang among kauban diri sa balay, niingon siya nga paimnon og kilala plant, kay dali ra siya makaayo sa UTI. Si cases ato nga time guys, is gihilanta na siya. Si cases di ay guys, 7 years old siya ato nga time. So, ingon man siya nga, kuan daw nga kanali ra daw makakuha ang kilala plant sa UTI. So, gihilanta na si cases, nag-ingon siya na ako nga lisod siya mag-ihi is 8 na kapin sa gabi. So, nagdaldali mi kuha aning kilala plant, kay para akong latan, akong pabukalan, para ako painom niya. So, kay magdidi pa man si cases, 8 years old na siya, nagbattle pa siya. So, kung mangayo siya og milk, so, ang kilala plant akong ipainom niya, 12 ounce nga ako ipainom niya, gipainom na ko siya alas 10 sa gabi, 12 ounce. Dayon, pag ninghilak siya pagka alas 12, kay mo inom na, mo titi siya milk daw, mo didi siya. So, ako na po siya gipainom aning kilala plant og 12 ounce na sad.
Hantod pagka alas 2, nag 12 on, alas 2 sa buntag, gipainom gapon ako 12 ons gapon. Pagka buntag guys, straight na yang ihi, nag-ihi na siya. Dayon nawa na po diyang hilanat. Pero 2 days na ako siya gipainom og kilala plant. 2 days na ako siya gi-straight og painom og kilala plant nga tag 12 ons. So kung mga tanasad mo na ako, MOC, dili ka na siya makahilo. Nako guys, dili. Kay kung nahilo pa, natigi na ko karon. Sige man kog inom ani, kay sige man ko kay UTI. Dayon, by the way guys, ang inyo daing bation sa UTI, pag magka-UTI mo guys, ang inyong bation is sakit inyong batang. Kani diri nga part guys, sakit siya, kana nga part da sa batang guys, sakit kaayo siya guys, maglisod kag kung maghigda ka magabi, maghayang ka maglisod kag takilit tungod sa kasakit. Sakit siya idoko, then night time nga mara siya magngut-ngut. Mo na akong na feel karon nga ning agi ang mga Christmas, mga party na mo, birthday. So gamit kay ko og kinaon sa mga parat. So mo nang nagsakit akong batang, so mo nang nag-decide ko nga mainom ko kilala plant, but akong i-share sa inyo kung unsa di ay kanindot ang kilala plant, akong i-share sa inyo kung unsa di ay ang nindot nga panglunas sa UTI. Kani guys, promise the best kay siya para sa inyo. Sa mga UTI nga tao, sa mga dali mag-UTI nga mga tao, kani guys ang pinaka the best nga imno ninyo. So kung kay kabalo naman jud ta guys nga ang UTI, mahal kayo siya, dako ka siya gasto, libo-libo inyong gastuhon kung magpa-check up mo. Kay ako, nag-bill ko 2 days, nag-bill nami og 20,000 kapina, way labot sa resita sa gawas. Nagka-UTI ako ato ha. So dako siya bill, kung magpa-check up mo, mo request pa na sila laboratory ni mo, dugo og ihikwaan pa ka. So 1 week pa ka, obserbaran kung magpa-check up, manggani ka din, na kay mga antibiotic inom. Samantalang, kung inom kag kilala plant, okay, makuha siya ang UTI, pero pag di po siguro siya lala, no? Kanang mga gamay lang ito. Pero guys, wala ko niingon sa inyo nga di mo magpa-check up. Mas better gapon nga magpa-check up mo sa doktor kay sila ang nakabalo kung unsa jud ang atong sakit. Pero kay ako manggod, UTI jud ko, dali kay ko magka-UTI. So, kay nakabalo naman ko nga the best day ang kilala plant day ay sa UTI. So mo na picture guys sa mga sa kilala plant kana, mo na ang picture akong ibutang dira. So mo na inyong paita, mo na inyong kuanon nga picture kay basin asa ni dapit guys, bisan asa ka muli nga ani karon na adyo ni siya. Kung taga Iligan mo, daghan kay kilala plant diha sa Robinson kanilang mga ubal-ubal, grabe ka daghang kilala plant diha. Pwede mo diha mangayo siguro sa guard, pwede kay dahon naman pud atong payoon, di man po nato na hutdog ibot ng ilang mga tanom diha. So pwede tagaan ra tani. Dayon kanang uban nga wa ka kuana ni bulak ni siya. Mao ni karon ang bulak nga gusto sa kadaghanan kay pag mo kuan gari siya guys, pag mainitan ni siya ang color niya kay medyo pink nga mara pagka burgundy nga pagka red and anak nindot siya color. So bulak ni siya guys, bisan asa mo mulingi sa daplin makakita jud mo ani for sure, kakita kay mo ani nga dahon, kakita jud kay mo ani nga plant. Kay kani siya nga plant kay marag trending ni siya karon, pero wa lang ko kabalo og daghan bang nakabalo ani nga maayo day kani siya sa UTI. So ako kabaloan na kung daghang nakabalo og maayo sa UTI. Basta ako prove na nako ni kami ni cases okay na kay nakuha na namo ni, nakasulay na mi ani, gisalbar na mi ani sa UTI. So wala na kay laing pangitaon pa kung magka UTI ka kanina nga dahon. Promise, nindot yun siya para sa ite. Unang, ang uban ani guys, ganan kay sa ilang itanom ni nila kay bulak man ni siya. O, mo ni siya, wa ni siya lamiim nun guys, wa siya lasa, marara siya kanang ini tubig nga imong gipabukalan. Hi! Sa cases guys, okay na siya sa UTI, kay di mo inom og tubig, kusumukan siyang foods. Ako guys, sometimes, ako siyang butangan og tea, ako siyang humulan og nindot jud kayo siya guys, promise. Then, kung mangutana mo na ko, MOC, pila ka dahon ang kinahanglan. So guys, pwede siya sa 10 nga dahon, depende kung unsa kadaghan yung kilala plant diha, kamunay bahala mo tan siya kung unsa kadaghan yung gustong nga dahon nga inyong ibutang nga inyong pabukalan. Pero kay ako, kay nga akong kilala plant diri, gamay ra kaayo mo upay pagkabuhi. So gamay ra sad kay nga dahon akong makuha. Inani ra pud ka dahon, inani ra sa kadagko, kay gagmay palagi mo upay pagdagko nila. So kanang mga daghan kay mga kilala planta, good blessing kay mo sa tanan, kay daghan kay mo pwede hala pag adlaw-adlaw na ninyo inom dira oy, basta daghan kay mo kilala plant.
ako man gud ko kaadlaw-adlaw kainom na lang ko ani kanang marag magsakit na akong batang bitaw nga marag magngulngul na sumo na magpabukal la lang ko ani mo inom na ko na mo din akong ihi guys lami na kay ihi imong ihi daghan imong ihi din tuloy-tuloy bitaw imong ihi kay kung magyuti magkamarag magputol-putol ba din ginagmay ra sa imong ihion. So mo nang akong giingon ninyo guys nga kung kaya pa sa herbal ang atong gipamati, ato sa jung i-herbal kay nga numan walay mawala nato kung mo try ta sa herbal. Mas maayo nga mag-herbal ta kay para atong lawas dili gamit kaayo sa mga tambal, dili gamit sa antibiotic. So dali ra nato siya tambalan kung naatay gagmay nga balatian. Pero kay kaning atong topic karon guys is para sa mga UTI nga tawo. Kani, buhatan ni ninyo ang akong giingon o imna ni ninyo. Bahalag 2 days lang mo pwede mo inom ani, mawa na yung UTI, magkaiihi na mo kung hilantan mo kay. Ang UTI man good guys is dili sila pareha og sintomas. Kay ako, kung magka-UTI ko guys, hilantan ra ko og maayo. Walay sakit iihi, walay sakit akong kuan, unsa pay akong batang na ako sakit. Pero akong magulang na admit sad siya sa UTI. Ang iyang gibati ko sa UTI guys is sakit pud kaayo iyang tiyan. Mo iyang gibati sa UTI sakit pud kay iyang tiyan. Pero ato nga time guys is wala pa kabalo nga ang kilala plant di ay pinakanindot sa UTI. So gi-admit na mo siya, na-admit siya 3 days. So dako mighapon mi og bill kay dinha na mo siya gi-admit sa Maranding Hospital. So dako mig bill din. Ni uli siya hospital nga wala gapon siya marag na okay iyang UTI. So ako siya gipainom og Vita Plus 2, Vita Plus 2 akong gipainom niya. So karon di ay nga na kaibalo na kung unsa ang kilala plant. So ako na po siyang paimnon ani time na po nga ako siyang paimnon ani nga plant kay mararaman po siya tubig nga kuan pwede kay siya sa bata guys way problema sa bata wala siya lay ma-feel nga bati nga lami. So mo nang okay ra kay sa tanan. So mo na guys kung gusto mo nga maayo inyong UTI nga gusto niyo nga maagapan sa herbal so try ninyo ni guys ang kilala plant i-try ninyo para makabalo pud mo unsa kanindot ang kilala plant. A few moments later. So inanaon ninyo guys, pag human ninyo og hugas niya, butangan ninyo siya og tubig. Inanaon ninyo siya, hugasan niyo maayo ha din. Inanaon ninyo butangan ninyo siya og tubig. Dayon unom ka baso nga inani ka taas nga baso oh. So inani ka taas ra nga baso, kana siya nga baso. So mo na guys, na 20 minutes na siya, din nagbukal-bukal na siya og maayo. Mas better nga magbukal siya og maayo guys, og nakita ninyo nga laluto ng dahon og niyelo na sad ang tubig. So perfect na siya guys. So maora na guys, diha na nako end atong vlog kay taas na kay sa tanan og I hope nga magustuhan ninyo akong video og makatabang sa inyo ang video nga para sa UTI. The best kayo ang kilala plant. Muna guys, thank you so much for watching. And guys, please don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel. And don't forget guys to click the bell button para ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng video. Kaya guys, thank you so much. And God bless you all. Bye everyone. See you on my next vlog. Bye-bye.